Gibuksan karong adlaw ang panahon sa Kwaresma sa simbahang Katoliko. Apan una nini kagabi gihimo ang pagsunog sa mga lukay. Ang ginaubang mga nangalayang lukay nga gibinitahan sa Palm Sunday sa miaging tuig nga naabura. Gibasa sa bindita o gigamit sa pagbadli sa agtang sa mga nanimba. Si Archbishop Jose Palma nangunay sab sa kalihukan sa Shrine of San Pedro Calungsod. Humanini, gisubhan nila ang mga mural paintings sa Archbishop's residence. Nagpakita sa mga eksena sa kinabuhi ni Kristo. Gitinguha dili lang beautification apan gitumong aron makatabang paghiyas katawhan sa ilahang pamalandong. Samtang sa mga simbahan karong adlaw, ubay-ubay ang midagsa. Ang uban ng adlawon pagani magkatambong sa misa. Ang ubang simbahan dipuno og schedule aron maka-akomodar sa tao. Sa katedral, usa sa nagmisa si Monsignor Raul Go nga mihulagway sa Kwaresma nga parte sa panaw sa kinabuhi kangayang pangandaman. Diha usab ang kamadrihan og mga lay ministers ang namutang og abo sa agtang sa mga nanimba. Nagsimbolo nga gikan sa kapaingnan sa mga tao human sa panaw dinhi sa kalibutan. In this pilgrimage that we have, we journey into our hearts. The travel is into our inner selves. We close our eyes so that we don't see the distractions of the world.